So good morning mga bay. So kini nag-chill ra gyud ko ani mga bay. Naraw. So naay isa ka motor 150 ni ipay Raider gini 150 power jud mga motora. Naay back ride. So kani chill ra ko ana kay medyo dili pa kay late. Pagabot sa unahan na ako'y nadunggan nga pagni tingog ko. Di ba na ibagni kay tingog no. So kini dia ito di ara puti nga Raider na angkas. Tanaw na to klaro ha. Di ba? Ato ido pa dool. Mo na. So gibertikan ako sa di magina totally kasi siyempre na may dalan. Agi kita ko ana. So waday ko kahibaw nga nagsunod ay siya. Kay medyo di lang ko surog na ignat ba or paminaw lang po siguro niya nga loaded akong motor. So tinood loaded gini akong motor pero di ni kakaya gid siya mga bayan. Ni builo ko. Pagabot dire, pak ni sulpot. Agay. Pagabot dire agoy. Pertigin akong kulba. Ahoy, agoy. So ako na lang sang gisainan nga imo kong gipakilig, buntag pa sayo gipakilig ko nimo. So mura ni bira ko gamay, nakapatak 0 ko 100, medyo nakadikit ko. Dikit. So ako siyang gisabayan kay istoryahan pa na ko siya nga suga po nimo padagan oy ni builog mo ayo wa sa nakigistorya sa ko gignan na ko sa sunod na lang takita oy bahala kasi mong ginabuhi dia mga bay na ako'y nakita nga murag wala ni sila naginugdanay pero nagsinumputay. So nagbuilo po ko kay nakita man ako si Engineer Michael nga siya ang gisumpot-sumpot mga bay. MT-15 Yamaha then iyang motor is Raider carb. So nara mga bayo. So atong gisundan mga bayo. Gitistingan na to og makaya ba nato ni sila pang kukuro ning duha. Kay murag duda na ko nakahinayat na nigbuilo. Kini. So dire nalanganin ta so nibalhin ta sa slow lane mga bay kay murag naa dire ang paburo tora. Birahan na tog tama ni sila. So dara MT-15 shout out o kani si Engineer Michael mga bay to ra gipanglabyan na ako mga bay nagunan lang ko nila pero naduot og taman bira gyud. So nagsapon na dai Manager Michael dire din sa amo ang gidutihan mga bay. Let's go. Basta pre-wheel gani dinhi parking dire ri kadapit to kay pre-wheel na. Bugoy ni motor ani. Di lagi hawi di mong brake lagi impas juga pas lagi gas lalom wah baca nga 125 oh okay kaya po no sunod sa sniper kusog di ba kusog na ka badya ba sunod dun sa sniper delikado na kabadya kusog ni nga badya bay dili ni kumpiyansahan nga badya yati silawa dili ni kumpiyansahan nga badya bay 150 ni $150 ni nga badya ba kuyaw ni nga badya kusog kay maglutli to musunod og 150 ini basta-basta nga badya ba lah kakusog og tingog ang kuan grabe kakusog og tingog og kuan yubuang ko niya helmet bay yubuang ko niya helmet lingi-lingi ko niya bay lingi-lingi juga sa badya bay matay delikado ni akong motor bay maglisod yung apasa na kay waman alanganin biya akong tambutso hungaw-hungaw grabe kay
delikado ni nga di ko kapas ni nga badya bay. Iya kong gilingi-lingi oy. Gilingi-lingi ko niya di mo hubuan ko niya helmet. Nah. Oh. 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 Ah, wala di ko kapas ni nga badya. Kusugin ni nga badya bay. Sa kung saon kusugin nga badya bay. Oh. Ah, kusugin nga badya bay. Wala ni mat sa kong motor anak. Balaan ako. Kusugang badya uy. Kusugang nga badya uy. Kusugang nga badya uy. Awa kusugang nga badya uy. Kusog nga badya uy. Nadedikado kong motor ani. Mapugos. Dah kusog ayo. Oh, dah kusog nga badya uy. La. Wala. Ayaw gupian sa kurbada na. Rasig na ulaw. Oh, gawal bay. Di yung ko kakapildian eh. Ako na kayo piston ba? Wala ko nagutan. Naulaw. Wala lang dyan ko nitumpak ni Mado. Kay masig ko dyan mag-aunsa ta. Basta kurbada. Wala'y maaya ng kurbada. Diri, tatabi na kumulahos ka sa inyo. Sus. Diri, untata. Ay, liko yung diversyon. Ay, shout out sa Badya. Ito yung chill ra. Ay, atan yung pulbaan sa tanim mo. Ay, kuyawam sa tanim mong sunod. Ay, nagka. Pulbaan sa tato niya. Ay, diri, untata. Kasunod na lang. Diri ta, sunod sa po na. Straight. Sasaya nga. Ay. Ten. Abot pa kag 120 ni. Abot kag 120 oh. Wapon ta to nag GPS ko ba.